Masagdi siya. Kung gusto siyang ubiya, ayaw pugni. Bitaw, huwag tayo puganay. Sige, pagtuman yun. Ang buong mo, huwag akong makailan mo. Sorry ka, hindi ako human. Kahit din lang ko. Hindi ba ako mahal ko? Sayang, isirado lang ang kasi-kasi. Dili man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Makakita ang haglaing babae na magmahal din mo. Hindi ka masakitan. Ayaw ka balakan ako. Nadawat na na akong kanila. Gusto na na akong bag-uhon ang akong kinabuhi. Kalimtan na ako ang kanang kasakit. Isman ko. Salamat. Anong di man ako yung gigog malilak? Wala si Dudoy. Wala siya. Masagdi siya. Iyam na ng gusto. Sa akong giingon mo, ablihi lagi na ang imong kasing-kasing. Dili ta magmalipayon hangtod silado pa. Kahibaw ko. Natabo na ba sa kasuko ang imong kasing-kasing. Sa nitabo ninyo. Pansakto si Dudoy. Dili sililak ang imong angay basulon. Kung dili. Day, kumusta man ka, Day? Uy, tinuod yun na ilang giingon nga ni anak ka. Kumusta man ka, Day? Ay, ganun kalit man lang ka nawa din, he. Nang kastil lang, anong karon pa man ka mabalik, nga wa na hinuon sa Christian din, he. Hibaw ko na. Ha? Hibaw na ka? Ano man? Kinsa man kabi anak ang isulti ni mo, anak? Nakita mo na. Nakita mo, Christian? Oo, niya. Kaya nga naman, makakita na din siya. Ha? Unya? Hain man siya. Anong ikaw raman di pa uli din, he? Anong dili man di mo siya kauban? Kuan. Sige, sige, sige. Sultihi ko. Kanang tanan, gyud mo isulti na ko, Day. Sugda sa sinugdanan. Sukad sa pagkawa ni mo. Kay, abi ni mo, ang atong tanang silingan nga hinati nga. Gyud, ganun kalit lang kang nawa. Be, sige, sige. Suginle, jud ko no ko, be. Suginle ko sa tanan. Kuan.
Ang sama ka, Day. Kung kung biyaan. Ikaw ka, Day. Malinding ko pagkatao. Pero mo sa diri, niya ako ninyo. Panan ka diri. Stilan, uy, naglibog, baya ko ninyo ay. Doy, pasagtas ang kuno ko, Doy. Ganun, ikaw ram sa'yo nabalit din eh. Hain mo des Christian. Na, ano dito siya nang? Muli. Ang sa kong kinilaw. Hindi. Oh, nakala ko siya. Doy. Ay, pauwi ka mo ba? Kalain sa ninyo, uy. Ngano kang di ko ninyo sultihan? Sultihi ko ninyo sa tanan. Aron naa sa ko'y ikaasoy ba sa atong mga kasilinganan kon mangutan na ba? Sultihi ko ninyo, uy. Nabihain na nung ko si tabo da. Ay, Eh, nila. oh. Ang lungag sa ko ay. Gutom na ko na. Ako na lang, Doy. Sultihan ako. Oh, ayaw pa, David. Malayas ako. Mingaw na ba ako sa dagat? Oh, sige. Pag na kay kinilaw, pakan ako ha. Ni abi ako. Wala problema Patuwa na. mo uli. Bawala, di ka kaos kinilaw. Basta ako, apil ko ha. Ako, bilay. Naglungag mo day. Apilin na lang ko diya day. Ani ko kaon. Day, ayaw ka bala ka, Day. Sa kita rang duha, Day. Hindi ka pasagdan. Sabi na ko ninyo. Salamat, Doy. Kay nga no. Kinsam day angay basulo. Di ba si Lila? Siya mo'y mabiya. Christian, ako ang angay ng basulon. Hindi si Lila. Jasmine. Ang safe. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Ako nakagupa sa iyong kinabuhi, Christian. Ako. Kung sa'y buot ni mo ipasabot. Ako ang nakaligis nimo. Dili. Ako ang nakaguba sa inyong kinabuhi. Ako. Pero ikaw ang nagtabang nako. Tuod kay gusto na kong hulipan. Ang sayop nga na akong nabuhat atong tungura. Disgrasya ang hitabo. Nagdali ko. Wa ko makabantay nga naakadaplin sa daan. Ikaw ang dugay na namong gipamito. Oh, nibalik ko. Katungod gusto na akong bayaran ang mga sanga kung nabuhat yan ni mo. Pero nahadlo ko nga kasilagan og sudyaan ko nimo. Pero karon, panahon na para buhaton nimo kung sa imong gustong buhaton din rin ako. Pagkataas na sa panahon. Taas na kayo. Nga nagpangita ko nimo. Silo ako. Wa ko magdahong nga. Ubati ko gugma nimo. Yasmin, Waysa si Lila. Ako ang hinungdan sa tanan. pero awahin na. Uwahin na ang tanan. Napasakitan na ako si Lila. Ugusa pa. Wala ko'y angay musudya pa nimo. Niya. Nakita na ko pagbalik. Pero giguba na ko ang kinabuhi ninyo ni Lila.
Pagbuot lang tingali ni sa kahitasan. Di ni para sa usat-usa. Pasaylo ako, Christian. Di pasaylo tanaka. Puros taway sa husto si Lila. Kitang tanan biktima. Busa, di ka angay mangayog pasaylo na ako. Christian, napasakitan na ako si Lila. May biya na siya. Busa, dawato na lang na ako ang tanan. Dihang imong kasing-kasing. Naibaw ko kung unsa nimo siya kamahal. Mao nga, ayaw pug niyang imong kaugalingon. Naibaw ka kung asa siya. Pero, ikaw, Sa ako nang gingon. Mas masakitan ko kung makiguban ka na ko. Nya si Lilak ang nasa imong kasing-kasing. Gawas man ka ba, Christian? Mas malipay ko kung makita di ka nga malipayon. makadawat pa kasi Lilak na ko. Humana ko siya gipasakitan. Humana ko siya gitalikdan. O kanusa nagkinahanglan siya sa akong pagsabot. Ang tinuod na higugma. Dili ka ni masakitan. Andam kini mo pasaylo sa mga nakasaha. Ug maunaywaan ako. Ang ako lang kaugalingon ang akong giunahon. Ipawahi ang tanan, Christian. At tuwa si Lila. Nahibaw ka kung asa siya karon. Igo na nako nga napasaylo ko nimo. Di na ko gusto mag-isgot kasi mo sa nakakita na ko. Gusto na kayo. Kung mao na, magsa pa may gipaabot nimo. Salamat. Christian, ako ang angay mapasalamat nimo. Kaya wa ko nimo pasakit eh. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So what? Naagat ako na yan? Sige day. Amping dito ha. O day, ikaw po na, pagkamping diha. Magkabalakan ako eh. Sige. Okay day, ito ha. Oh. Hello? Ansa? Si Christian? Pauli ka, bay? Sige, bay, kaya managat ako. Okay? Joke na ganito, day. Ako na ganito pabagting. Ikaw ba? Mabilog ka ito din anak. Day, suro na ba? Bot. Day, suro na lang, day. Day! Uy, isda day. Tagpila man ni mo kaning yang mulmol kani. Si Tinta na kay tunga man sa kilo. Kani. Oh. Kani lang tingali ako anay. Ako. Uy, plastic aw. Naghat ka pag Bito lang din ako. Kamo. Pamalit mo. Kanin mo sa inyo no, pamalit mo inyo. Suba lang na. Pamalit mo inyo
ninyo kay Ogan. Kamay naman ni. Uy! Ang nilingkod mo ka, Daday. Sabi na ba, iwad ko na ko. Pakuyugan ako, baby. Kuyo, good town. Sige, nagulasa na ako sa unahan. Ganahan ako mukuyog ni mo. Na, nayabag na taan ni Ron. Patay puha, kumukuyog ka. O sa kay katinda ugma. Sige lang, good. Sige, boy. Ay, bao na ko, Day. Gusto na ka mahinumdum ni Bay Christian. Gusto na ka pa sa Bay Christian, no? Mahimo ba, doy? Hindi lang ta maghiskot na niya. Sorry, Day. Sige, puyog mga ka. Tuwig na lang. Sige. Sa'yo pang pangladon, Day. Sorry, sorry. Grabe ha, guni mo mga tagal. Magdahag cellphone. Madi signal dito. Da, uy. Punta ko dito, Hello? Bay Christian? Ikaw ni Bay? Sige, ka. Uy, inay, pag binuhagin, ana. Mupauli ka? Bay Christian, mupauli ka? Salamat kayo, Bay. Paabot taon ko ni mo, Bay. Ambot ni mo, doy. Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan. Wala nailain pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwapan, kundi ikaw da. Pwede ba mukuyog ko sa inyong pagpanatan? Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam I love you, my heart. Panahon na siguro aron magsugod na sa bag-o na itong kinabuhi. I love bukti sa gugma mong makiangan. Wala ko magdahon ba yung muli pa ka diri? My love, di na natin tubutan. Naduna kayo mo bubat sa ating gugma. Magsugod ka sa silbi.